bypass operation nga gihimo sa maong mga personahe sa City of Bati Police Station nagmalampuson. Sa among ipigay ang bypass operation sa mga personahe sa Mati City Police Station sa pagpanguna ni Police Major Al Anthony Gumban, OIC Chief of Police sa Siyudad sa Mati, PDEU Pisog, sa pagpanguna ni Police Major Condado Budak Jr. subo sa pag-coordinate sa PDEA Provincial Office sa ang maong bypass operation batok sa Osaka alias Chan sa May Puhada Beach Dunya Rusa Madang Barangay Sentral ning Siyudad sa Mati nga ang maong suspitsado gigamitan sa Osaka 500 peso bill nga mo'y marked money sa maong bypass nga resulta sa pagka-aresto sa maong suspitsado. Ang subject person nga Osaka Christian Chato Lagi alias Chan 40 anyos sug Osaka laborer og ang kauban ni ini nga naila sa pangalan Edric Diocampo Cañete 25 anyos sa laborer og residente sa Maya Purok Dalampasigan 1 Bilawan relocation na Barangay Sintal ning siyudad sa Mati, Davao Oriental. Mga naarestong mga suspitsado buot kapasakaan sa violation of Republic Act 9165 con Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.